Bueno, kumusta na itong mga pinangga nga nagasunod niya itong programa Pangutana Pastor sa nakalilaing lugar din sa Pilipinas, labi na usab sa tibok nga kalibutan. No? Welcome kamo sa atong programa Pangutana Pastor. O gayabian ninyo kalimti kung aduna kamoy mga pangutana pwede niyo i-text no or baka tawag live din atong programa pinagi sa number nga makita niyo sa screen 0916-557-4777. No, subon ko 0916-557-4777. Pwede ka mo mutawag, pwede ka usab mo text. Ato na kung pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist, ilalang usab sa pagdumala sa itong pinangga nga Presidente, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary, Pastor Roger Caderma, o usab sa ato nga Treasurer, Sir Jimuel Almocera. No? O ayaw kalimot nga idala usab kini nga mga pagampo nga kini ang ato nga programa maabot sab sa nakalilaing lugar sa wala pa sila makatune in, no? Ilabi na usab sa mga tao nga gusto usab mo kuan ini nga mga punto, naka-live kita sa Facebook/Pangutana Pastor o usab no pwede ka mo dagan sa GSAT, no? Gitawag nato og ma-cover usab ang tibuok nga Pilipinas niini. O usab, labi na usab sa kung uli mo makapaminaw live, pwede ka mo mudagan sa YouTube, ibutang lang ninyo Pangutana Pastor. O daghan mo mga kuha diya nga mga episode kay human ini, tapos nini pila ka adlaw, post na sab ni siya sa YouTube. Okay, gihangyo na kong tanan sa pag-ampo, mag-aampo kita. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat sa imong gugmag panalangin nga among nga dadawat. Tuguti o Diyos nga ipadala imong balang espiritu, magagiya sa matag usa ka namo. Salamat ning tanan, gipangayana mo sa ngalan ni Jesus. Amen. At usab nga sa dipita mo basa og text, ato sa basahon kining mga nakanilain nga mga stations sa Seventh-day Adventist, dili man gini sa tanan ato na panganlan pero pipila lamang kini. So diri usab sa Sindangan Zamboanga del Norte sa 94.7 FM operated by Noel Palma og ni Pastor Patrocinio Caberti. May usab sa Hope Radio Mabina, Negros Oriental sa 102.1 FM operated by Bong Suniega, owned and managed by Ruiz family. Hope Radio, Hinguog, Misamis Oriental, 103.4, operated by Del Balindez. Dini usab ang tagian ni Adventist Hospital sa Seventh-day Adventist diha usab sa Hinguog, no? Kumusta usab sa ato diha nga presidente sa Adventist Hospital? Inagi usab ni Sir Jojo. O salamat usab sa inyong pakiguban. O usab dinhi na sa Bukidnon, di nato kalimtan ang Don Carlos Hope Channel, managed by Station Manager Pastor Judivin Cabil, o sa mga kaigsuunan nato diha. Mayingon usab din sa Kadingilan sa Hope Channel, o ilalom usab ni Pastor Daben Gamusa. O dinhi usab sa Bagong Taas, Long Vine Hope Radio, gi-manage usab sa atong church pastor diha si Pastor Perez, no? Kumusta na ang taga Bukidnon? Maayong hapon sa tanan. O magsugod na kita sa pagpanubag sa ato nga mga pangutana dinhi nga naa dinhi sa ato nga dagtag-tagsa ka mga punto. Una dinhi nga gisgutan ni siya 0916-932-9249. No, ayaw mo limot biya kung anytime pagtawag ninyo tagaan na to og priority ang mga calls. Unya tapos sa calls ato dayong interchange kini mga text, no? So dinhita, Pastor, maayong hapon, pangutana lang ko ang Marcos 16 bersikulo 14 ug 18. Nadawat ba ninyo kini kay kini man ang tinuod nga pagtulunan kung mutuo ka og tinuod ka ng imo gibarugan nga pagtulunan. Salamat sa pagtubag. Text back. Okay? So salamat usab ni ining imong imong gipadala usab dinhi atong tanawon kining Marcos 16 bersikulo 14 o lakto din sa 18 kay mao man ni ang iyang punto. Ingon siya ni 14 sa Marcos. Okay? Marcos 16:14, matud pa niya dinhi ag atong basahon niya laktod sa 18. Matud pa niya diri sa maong di na ko makita kay Mateo man dinhi ako na obre. Okay, arita sa Marcos
16:14 sumala sa imong giingon. Ug unya mitungha siya sa napulog usa ug samtang naglingkod siya tambong sa kananan ug iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo ug sa kagahi nilag kasing-kasing. Okay? Umaniana mo niningon siya panglakaw kamos tibuok kalibutan. Dirita sa 18 sugod as 17 18 ug kanila nga mutuo maganunot kining maong ilhanan, no? Maong nga mga ilhanan sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Magasulti silag mga bag-ong sinultihan ug makakupot sila og mga bitin ug kung makainom sila og bisan unsang makahilo dili sila mga daot ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot og mga maayo. Okay? Ato makita igsoon kini nga unang nasugo igsoon didto kini gihatag sa mga apostoles. Okay? Aron ato masabtan pag-ayo ni kini nga kuman pagsulti ni Ginoong Hesus didto una sa mga apostoles. Pero dili sad natubot sabton nga wala ni sa mga bag-o o bisag sa atong kapanahonan karon naagyapon ni nini nga kapanahonan pero naay mga pipila dirhi igsuon nga dili gini siya mawala. For example paghisgot og mga bag-ong sinultihan. Gani nahisgutan nato tong niagi nga speaking in tongue. Kay ang mga apostoles manggugod, nilagan sila sa nakalain-laing lugar sa tibuok nga kalibutan ug ang ilang international language that time mauman ang Greek. Unya imong makita nga siyempre musulti sila sa ilang kugalingong pinulungan dili sila masabtan so mogamit og mga pinulungan usab igsuon nga langyaw nga mao ang Greek, no? Dili sama sa atong kapanahonan karon nga wala man tay problema kung nata dinhi sa Pilipinas pwede man ta makaistorya sa atong kugalingon nga dialect, oh. Pero kung matagbo na to ang mga foreigner, pwede usab ta mo istorya og istorya og magitawag natong English, no? So imong makita mao ni sitwasyon. So dili sa tanang panahon nga mayong gani og magsulti og sinultihan nga kada adlaw na siya. Okay? So ikaduha ni mga pinangga, imong makita kini imong gipadala dinhi matud pa nimo nga kini man ang tinuod nga pagtulunan. Dili ni siya ingon nga pagtulunan igsoon. Wala man din nag-ingon na mauning pagtulunan. Lahi magunang teaching o lahi ning gitawag natog sign. Kaya gisgutan magud dinhi, ingon siya dinhi og kanila nga mutuo maganunot kining maong mga ilhanan sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. So kibali mao ni siya ang ilhanan nga diin naa ka sa tinuod nga pagtulunan. So kung naa ka sa tinuod nga pagtulunan, mununot kining ilhanan dili ingon nga mao na ni ang pagtulunan. Pagtulunan magud sa Kristiyanos nga magsigilo ka kag hikap o bitin kaya yung madining ha makakupot silag mga bitin o makainom silag mga hilo sa ibot pasabot mo inom gyud tag hilo aron pagpakita lang gyud nga dili kita madultan sa pagkahilo unya mo hikap lang gyud bitin aron pagpakita nga dili gyud ta paakon sa bitin wala pa masud ko kakitag relihiyon nga nagpractice niya na nga nagsigi pangitag bitin aron hikapon aron di siya paakon pero kini mo gud punto nga pagaistorya ha inom sila og hilo. Wala mo yung nga mo inom kag hilo. Ano mo yung kag mo inom og hilo, meaning to say, tinuyuan ba? So, doon ay mga panahon igsuon nga, mga aksidente nga mga panahon nga ang Ginoo mo interbinar gayon na siya. No? Muhatag og protection kanimo. Payong makahikap ka og bitin. Dili pa sabot nga muhikap ka og bitin. Kanang word nga muhikap, intentional na siya. So, doon ay mga aksidente nga mahitabo din sa kalibutan nga ang Ginoo mo interbinar. Pero dili sad ingon nga tanan panahon mo interbinar ang Ginoo nay panahon usab nga itugot sa Ginoo. For example, si Pedro based sa tradisyon, yun sa man pagpatay si Pedro, di ba gibali man siya sa paglangsang sa krus. Unya daghan halos baya majority biya sa tanan nga majority sa apostoles igsuon nangamatay biya og gipatay. Sa may but pasabton wala na lugar ang ilang pagtuo sa Ginoo. Sabot pagsabot ang Ginoo lugar mingbiya kanila dili na mao nga mga punto igsuon naay mga panahon nga itugot sa Ginoo naay mga panahon nga dili itugot sa Ginoo kini pagkasulti sa Marcos 16 mga panahon kani nga gisulti sa Ginoo nga adunay mga panahon nga dili gid na itugot sa Ginoo makahikap kas mga bitin wala mingon nga mangdakop na kag bitin lahi man ang word nga mangdakop kay tinuyuan man na makahikap ka that's an accident makainom kag hilo wala mingon nga moinom kag hilo
nga ay mga panahon igsuon nga ang Ginoo mo interbinar tungod kay naa ka sa sakto nga pagtulunan. Pero dili sa tanang panahon igsuon nga ang Ginoo mo interbinar. Kay daghang biya sa mga apostoles nga matay pinaagi sa pagpatay kanila, no? Wala man nag-interbinar ang Ginoo na may panahon nga Ginoo mo tugot na. Sama lugar kang John Revelator ato makita sa mga kasaysayan nga si John Revelator gibutang sa kalha, no? Sa gabukal niya nga kuan na adiha. Imo makita isab igsuon nga ang Ginoo magahatag og protection sa iyang katawhan. Si Daniel tulo ka mga kaning amigo ni Daniel, si Shadrach, Meshach ug Abednego. Gisulod dito, wa man sila nangasunog igsuon, no? So si Daniel gihulog dito sa cave. Wala man siya paaka sa leon. So meaning to say, makahikap kag mga leon nga dili ka makuan anang panahon na. So imo makita igsoon na panahon nga itugot na sa panahon nga dili itugot. Dili ni siya sabton nga teksto igsuon nga sa tanang panahon ang Ginoo mo dili mo tugot nga ikaw mapaakan og bitin. So layo amo say relihiyon ako nakita igsuon nga nangita og mga bitin aron muhikap lang gid og mga bitin. So ato ni siyang pag-ayo i-qualify kay ganun man inganim gud mga tawo nga nagunahuna nga mao na nang pagtulunan kanang gihatag nga ilhanan. No dili na pagtulunan word nga ilhanan. Gihatag siya nga ilhanan niadtong tinuod nga nagdala sa pagtulunan, no? Sa diha nga ikaw mo tuo makahikap ka sa bitin, makainom ka sa hilo, guban pa, wala na mag-ingon nga moinom kag hilo. No? Tinuyuan naman sad na siya. So, mo nag-ingon sa Marcos 16, versikulo 14, o versikulo 18. Buwini katong niagi, ato ning gisulat, no? Gisulat na ito ni kanong nag-open silang Facebook, lain-lain lugar. Si Luloy Libarnes, watching from Saudi. Si Larry De La Piña, watching from United Arab Emirates. God bless ko na, mata niya. Karen Trusio, watching from Hong Kong. Niasab din si Bergie Archibald, Valerio. Mayroon usab din kang Queenie Saladaga Hamalainin, no? Kumusta na ka, Sister Queenie? Salamat usab sa imong pagsunod sa ato nga programa Pangutana Pastor ug sa tanan usab nga mga nagsunod ni ato nga gitawag nato og programa. Okay? So diri na sad ta kang Lang Charles D. Mida. Iyon siya, Pastor, maayong adlaw na alang ko pangutana kay matud pa sa Henesis 1:1. Kaning Henesis 1:1 mo ning sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang mga yuta. Mo nang Henesis 1:1, in the beginning, God created the heavens. Plural ang gibutang di word heavens. Ang kuan manggod ang word manggod nga heaven sa Hebrew is samay. Kung plural gani samayim. Nya ang nakabutang dito igsoon dili man samay, samayim man, meaning to say plural na siya. For example, cherub. Ang plural sa cherub is cherubim. Idungag emba. Unya pingagag shirap. Ang plural sa shirap is shirapim. Nya kay kuman si may gibutang nini. So plural ni. So heavens ang gibutang. In the beginning God created the heavens and the earth. Mo nga sumpayan nato ang iyang pangutana yung gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Nagpasabot ba nga wala pa ang langit sa wala paghimo ang yuta? Okay? Kay dungan man kini gihimo. So kung wala pa nabuhat ang langit, asa man nagpuyo ang Ginoo ug ang anghel. Mo na iyang pangutana. Igsoon nga nga punto, tama ang imong analisar ug tama usab nga bersikulo ang imong gibasa. Wala kini ingon nga nay nauna sa heavens ug nay nauna sa earth. Pag ingon gani God created the heavens and the earth, dungan na sila. Nya kanang word nga heavens plural ba na siya. So meaning to say, yung kag heaven, itawag na tog starry heaven, na siya, Salmo 8, pag-ingon na to og atmospheric heaven, na usab na siya, Genesis Kapitulo 1, o gitawag usab na tog heavens of heaven, kanang third heaven, is 2 Corinthians chapter 12. So imong makita igsuon nga naanin tulo, no? Ang atmospheric, kaning gitawag na to sa stars, o kining heavens of heaven. Ang giingon nini sa Biblia, in the beginning God created the heavens. Plural. So imong masabot nga apil na ni ang atmospheric, apil na nini ang stars, apil na ni ang gitawag na third heaven. Kay ang Diyos may nagbuhat sa tanang butang. So ang punto ini mo ni
sa dihang kay gibuhat man sa Dios ang mga langit o ang yuta. Okay? Sa wala pa ang yuta, wala pa gid ay gihapon ang langit. Tama, kay nga naman mo may gingon sa Biblia. Now, ingani igsoon, ang natabo lang mo ni kining Genesis 1, mo bitaw nga adunay mga solutions sa ubang theologian about sa mga gitawag na tuog mga atheist na dili mo tuog Dios. Unya ilang gibase ang ilang pagtulunan base sa carbon dating. Unya kita sa mga carbon dating nga millions of years na ang mga bato dinhi nga kalibutan. Unya kung imong ibase sa Biblia, ang mga edad gikan kang Adan, nanganak si Adan kang dagan anto dinen sa katapusan nakitaan nga ang kalibutan niabot og mga 6,000 years plus pa. So, ang ilang unahuna nga sayop ang Biblia kay 6,000 niya base sa carbon dating, niabot nag millions. Dili man na siya masayop igsoon. Remember ha, kanang mingon tag carbon 14 or carbon dating, ang imo sang makita igsoon, wala man si accurate na may ubang scientist mingon nga dili 300 million years, ang uban may 500 million years, ang uban may billions of years. So, imo makita nga dili sad sila magkapareha. Kaya nga naman, dili ba perfect ang hinimo og kamot sa tao, mga computer, produkto nas kamot sa tao. Ang perfect igsoon ka naramang produkto nga kamot sa Ginoo. Imo makita na dili sa siya magkasumpaki igsoon kay kini biyang kalibutan dungan biya pagbuhat sa heavens. Okay? Pero kung imong tan-awon ni lungtad nagpila ka mga gatusan ka mga libo sa katuig ay dayon gibutang sa Dios ang 7 ka mga adlaw. Unang adlaw mo ni nahitabo, ikaduhang adlaw mo ni nahitabo, ikatulong adlaw mo ni nahitabo. Meaning to say, at the very start, walay sulod ang kalibutan. Okay? Dungan sa maghimo sa heavens, pero walay sulod ang kalibutan. Basahon na to, Genesis 1:1. Okay? Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. Remember sa Biblia, igsoon, dili na nga pasunod nga ang sunodan nga bersikulo 2, walay gap kay nagsunod sila sa bersikulo 2, dili na siya pasabot igsoon, dagko na siyag mga gap. For example, kaning tagantay example, kining giingon din sa balaang kasulatan nga sa Genesis kapitulo 4, bersikulo 1. Ang tao miila kang iba nga iyang asawa og kini nanamkon og nag-anak. Kinsa ning tao? Si Adan. So minito si Adan miila kang iba, unya nanganak sila. Ay, miila pagani niya nanganak na dayon. Imo makita, meaning to say, ang Biblia is ga-summarize sa butang nga gapanghitabo nga dili lamang nahitabo sa pila ba ka oras o pila ka adlaw na ay mga panahon nga gap. Years, for example, kaniyo, miila si Adan kang iba. Unya, nanganak din si iba. Asa ka kay tagtaw nga miila pa kasi mong asawa, pag ilan mo si mong asawa, nanganak din mong asawa? Kay kaning word nga ila manggod, sa English, no, gikan maguni sa Hebrew word nga yada. Yada, it has something to do with sexual marital relationship. Mao man ang word nga no. Pero bisan pa man nga miila si Adan lugar pag-augma, nanganak lugar dayon si iba, mugap bagin siya months. Sa samang paagi ang Genesis 1 ug 2 dagko ni siya gap. Pag-ingon sa Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. Okay? Dako na siya gap of time sa bersikulo 2. Tanaw ang bersikulo 2 sa Genesis 1:1. Okay? 2. Og ang yuta awaaw og walay sulod. Og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Wala ta kabalo pila ka thousands of years nga ang kalibutan walay sulod, ang kalibutan guba, unya ang kangit-ngit na anini wala ta kabalo kung pila na siya ka years. Di man sad ta pwede mingon nga, inadlaw ra na pastor. O siya kayo nabasa din nga inadlaw. Okay? Pero human yan nga pila na ka years, thousands of years nga ang kalibutan walay sulod, na aday panahon nga ang Ginoo iyang gisudlan og materialis. Sama bitaw sa magbuhat kag balay. Buhat kag balay, may una, nabutang na daan ang mga furniture o ang balay. Siyempre, una ka magbuhat ang balay. Okay? Pagkatapos sa balay, mo take pa na og pila ka mga days, o ban gani weeks, o ban months pa man gani, ay napalitan og kumpleto nga appliances. Usay mauna ang bangko, usay mauna ang lamisa, maulahi ang mga utensils, so ban pa diha, ing ana siya. Sumauning kalibutan, walay sulod,
Pero imo makita na nasudlan dayon og mga butang sulod sa unom ka adlaw. Mabitaw nag-ingon din ni sa balang kasulatan sa bersikulo 5, og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw og ang kangit-ngit nga gabii, unang adlaw. So imo sa din makita din ni igsoon nga nagisgot sa din siya sa ikaduha nga adlaw. Bersikulo 8, og gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit og dihay ka puno dihay ka buntagon adlaw nga. So imo makita nga naay mga gap of time. So tama igsuon kini imong gibasa sa Biblia ug tama usab ang imong analisar nga nagdungan ni sila og katungha ang langit ug ang yuta. Kay mao may gingon sa Biblia, God created in the beginning, God created the heavens. Plural man na siya, and the earth. So tama na siya. Ang sunod nimo nga pangutana din igsuon, matud pa nimo dayon. Okay? Masabot ba nga wala pa ang langit sa wala pa gihimo ang yuta kay dungan man kini gihimo. So kung wala pa nabuhat ang langit, asa man nagpuyo ang Ginoo og mga anghel? Muna yung pangutana, di ba? Nga matod pa nga ay wa pa man ang langit, wala pa sad ang yuta, imo makita nga asa man di ay gapuyo ang Dios. Okay? So ingani mga pinangga na to igsuon. For example, ako nga tao, nagbuhat ko og television, okay? Pagbuhat na ko sa television, naaba ko sulod sa television, wala. Okay? Kung pananglitag, wala pa na ko gibuhat ang television, asa man ko nagbarog? Naas television? Sulod sa television? Okay? Kung ang Ginoo nagbuhat og universo, mga langit, mga yuta, so wala pa buhata ang langit og yuta, asa man siya? Nasulod sa langit? Nasulod sa yuta? Imo makita nga, lalom na kayo na siya, dili ni muna siya matugkad igsuon. Ang ato lang nahibawan, nga ang Diyos mo'y nagbuhat ni ining tanan. Okay? Atong tanawon, Salmo 20, versikulo 2. Okay? Atong tanawon. Aron ato masabtan ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Okay? Pwede na mo dayal, pangutana, tawag mo din sa atong station, pangutana pastor, sa maong nga mga number nga atong gisulti sa unahan. Okay? Nagingon din, Salmo 90, versikulo 2, nagingon, sa wala pa pagtungha ang kabukiran, kung ang yuta og ang kalibutan nga imong gihimo, bisan ikaw walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Unsa? Walay sinugdanan, walay katapusan. So meaning to say, sa wala pa mabuhat ang langit ug ang yuta, diha na ang Dios. Dili nimo mabutan kung asa siya magpuyo o asa siya, kay dili nimo na siya mahulog nga matugkad. Basta atong nasabtan nga God is everywhere. Gitawag ka na sa mga theologian og omnipresent. So bisag asa siya. Gani sa diyang nabuhat ang langit ug ang yuta, gihulagway nga dako pagyud siya niini. Na sa pagkaagi adunay pinulungan, mga hulad pamulong nga gisgutan sa Isayas 66 versikulo 1. Atong tanawon sa ni mga hulad pamulong sa Isayas 61. Okay? Mo nagingon sa balaang ka 66 verse 1. Okay? Isaiah chapter 66 verse 1. Nagingon diri. Mao kini ang giingon ni Jehova, ang langit mao ang akong trono, og ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsang dagwaya sa balay nga inyong pagatukuron alang kanako. Sa gingon diha, usa ni ka mga figure igsoon nga sinultihan ba? Nga matod pa uban gay mga politista nga kutlo, nakadumdum ko sa atong pinangga nga presidente sa Pilipinas, si Mayor Duterte, nga nagingon siya nga kato akong gipangsulti hyperbole, na mga figure of speech. So kini ingon ang balang kasulatan, ang langit mao nga akong trono, ang yuta mao akong tumbaran. Pagkadako biagi ganing reminiverso igsuon. So imo makita nga naghulagway nga ang Dios naa sa tanan. Okay? Dili nimo masukod ang iyang pagkasiya kay naa siya sa tanan. Lig-on siya sa tanan, no? So mo na nga kung mag-iyong kag universo igsuon, naabiya ta sa gitawag nato igsuon nga pila biya ni ka billions of galaxies igsuon.
Unya kita nabilong sa gitawag natong Milky Way. Unya ang Milky Way matud pa sa ubang mga scientists nga gikan sa ana nga tumoy ngadto sa katapusan tumoy adunay 100,000 light years. Unya kabalo biya ka nga ang 100,000 light years. Ang 1 light year igsuon ang speed niya na is 186,000 miles per second ang speed sa light. Unya kung kanang light mubiyahe sa permirong segundo ngadto sa usa ka tuig, no? Sa usa ka tuig, gitawag na siya 1 light year. Now, kung yung kag 100,000 light years, unsa na siya kalayo? Imo makita ang Ginoo naa sa tanan, nahibalo sa tanan, o di nimo siya matugkad igsoon. Busa kanang word nga asa siya nagpuyo, irrelevant na siya alang kanato kay dili man nato na siya matubag. Okay? Pero naay mga panaghap sa uban nga siyempre wala pa ang langit ug wala pang yuta, nagapuyo siya sa dili hayag kay wa pa may hayag kay wa pa may langit ug yuta, wala pa na mga stars so wala hayag. So matud sa uban nga nagapuyo siya sa mabaga nga kangitngit. So pwede kanila taga-ag bersikulo. For example kani nga bersikulo atong tan-awon. 1 Kings chapter 8 verse 12. Mo ni ang hunahuna sa uban. Pero ato sang numtan kinamo say punto no. Tagaan nato og dalan usab sa pag-entertain sa mga bersikulo nga gihatag. Okay. Unang Hari kapitulo 8 bersikulo 12 matud pa niya dinhi og mauni ang nakasulat no. Unang Hari 8:12. Unya namulong si Solomon, si Hoba miingon nga siya mupuyo sa mabaga nga kangitngit. Unsa? Mupuyo kuno si Hoba sa mabaga nga kangitngit. Siyempre wala pa ba ang universo. Pero sa dili pa nato padayon, doon natay break muna no. Tagaan na tog panahon ang pag-break. Balik ta karon tudtod. Ang 1 Juan 2 bersikulo 1 nagaingon, mga hinigugma nagasulat ako ninyo ini aron dili kamo managpakasala. Apan kung doon na may makasala, doon na kita'y manlalaban si Jesucristo ang matarong. Kini nga bersikulo higala daw lisod kaayo tungod kay samara sa nagsulti ka sa isda nga ayaw na paglangoy isda. Ang isda mo langoy gina kay naa siya sa dagat. Sa mga kita nga makasala gyud kay kita naa ni ana nga kahimtang. Apan salamat sa Dios dunay kahibulungan nga tubag niini naa siya magatabang kanato. Kini si Pastor Danielo Palomares. Okay, mibalik kita igsoon ato usab ipangumusta ang ato mga Facebook viewer. Natay nag-online ko diri na diri si Sister Gina Concepcion watching from Kuwait. Salamat Pastor sa inyong programa. So, kumusta Sister Gina? Nahibalo ko nga mingaw biya basta naata sa layo nga lugar. Mamiss na tong Pilipinas pero ang Ginoo magauban ug magakuyog sa kanunay. Labi na usab sa imong makugihon sa pagsunod sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Salamat Sister Gina. Usab kang GR Grati watching from Makati City, no? So salamat usab GR Grati sa imong sunod. Og mga pinangga ayaw among kalimot, pwede mo manawag dinhi sa ato nga Hope Channel. Live kita karon og i-text lang alang sa mga FM no nga nagmonitor og nagtamo sa atong mao nga signal, i-dial lang ang cellphone number nga makita ninyo diha sa screen 0916-557-4777. Usbon ko 0916-557-4777, no? Tawag no, walay problema atong taga-anong panahon ng inyong mga gumunhap sa kinabuhi, no? Ato bisan pa nagkaguliyang nga atong kalibutan, tagaan natog priority ang buhat sa Ginoo. Nag-ingon na Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, no? And all these things shall be added unto you. Bisan pa man adunay kagubot karon sa Middle East, sa ubang lugar, ug usab dinhi sa ato nga Pilipinas, usahay dili maayo ang kahimtang sa politikanhon, na ay daghang mga
tao nga gusto lang gid mo samok niini nga presidente nga gobyerno, dili kadawat sa ilang kapildihan, unya ang Ginoo naghatod na og desisyon pinaagi sa eleksyon, unya nagatuo kita nga ang pagkapili usab sa atong pinangga nga presidente gitugot ka na sa Dios sa langit. Kay kung pananglitan na ang Ginoo pareha pag naasaw na huna sa mga against sa gobyerno, dugay ra gipaundang sa Ginoo ang presidente nato dire. Pero ang pangutana nga magipaundang sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nagakuyog gyapon mo na nga masayang lang atong kusog, no. Ay labi na usab sa focus na lang ta sa gitawag nato og pagtuon sa balaang kasulatan, no. Anyway, ang ihatag nato sa kamot sa Ginoo kay wala may gobyerno nga magluntad kung dili ang Ginoo magtugot niini. Okay? Mao bitaw nang giingon sa Daniel 2 at tulanin dalekyan kay concern man sad ta sa ato nga nasod kay dapat usa magunta ta, no. Dili ta ka magkabulag sa ato nga mga atong mga kay usa man ta ka pamilya niini nga kalibutan. So gani kung imong tan-awon dinhi igsuon sa Daniel 2 bersikulo 21 nagingon og iyang ginailis-ilisan ang mga panahon ug mga katuigan, iyang ginapapha ang mga hari o gipahaluna ang mga hari. Gipahaluna naman ginas Ginoo ang atong pinangga nga presidente. Ato hangyo nga dili na lang ginato na samokon igsuon mo aron kay kung samok mag-ilis presidente kinsa man sa ibutang na sa dili mo hangay mahitabo magubot kinsa may ibutang kita ra gyapon nga mga katawhan kita ra gyapon mga kabus. So mahulog na to self-destruct ang Pilipinas, no. Tungod lang sa pipila ka mga tao nga dili makadawat nga sila napildi, dili makadawat nga kining taga Mindanao nga presidente mo'y nakalingkod kay ang ilang gusto puro lagyud ang diha ra ba sa Luzon, ato na lang giampo sa Ginoo. Anyway, ang Ginoo mas dako pa sa problema nga atong giatubang, no. So daghang salamat usab niya na. So balik ta dinhi kung daw na mo calls tawag ka mo sa mao nga number nga gi-flash nato sa screen. Ug naay pangutana dinhi, Pastor, good evening. Aslang ko nga katong mga tawo nga kriminal og nang rape mapasaylo pa to sila sa Ginoo? Ariel ni sa hinguog. Okay. Tinud na igsoon, mapasaylo is Ginoo kay ngano bisag unsa ka pula sa sala. Imagino nimo si David lang daan igsoon. Pila man ka tawo ang napatay ni David, okay? Unya pila sad ka tawo ang nalupigan ni David. Katulandaan si Uriah, nalupigan ba ito ni David, pero imo nakita nga sa diyang si David ni duol sa Ginoo pasayloon gyapon. Mao bitaw nga dinhi sa Salmo 51 adunay gipahayag dinhi sa bersikulo 10, buhaton mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. So mo na siya igsuon nga bisag unsa ka pulas sa sala sa imong nabatnan, ang Dios magapasaylo gyapon. Ang punto lang unang Juan, unang Nuebe, isugid lang gyud na sa Ginoo, no? So salamat niya na. Ang ikaduni ning gi-text niya, gipangutanan niya, ingon siya ang John chapter 1 verse 1, Pastor, pwede ipatinaw, Pastor, si Amos ni gikan sa Ilaya Carmen. Okay? Salamat si Brad Amos sa imong pag-text. Ang imo nga punto magpapatinaw ka aning John 1:1, pero mas maayon ta igsuon nga imong gibutangan og pangutana aron makit-an nato kung asa dagan ang imo nga hunahuna aron ang atong pagpatinaw sa Juan 1:1 masakto gyud sumala sa imo nga pasabot, no, nga nasi mong hunahuna. But anyway, ato lang tagaan og panahon ng John chapter 1 verse 1. Mo gyapon gisulat sa John chapter 1 sa English. Gitawag nito in beginning, no, matawag na to nga sa sinugdan mao ang pulong. In beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, no? Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug Dios ang pulong. Okay, now daghang interpretation ani naiuban mingon nga kining pulong gitawag na to Word mao ni ang pulong nga gikan sa baba ni gawas. So meaning to say, kung naay pulong nga nigawas gikan sa baba, naay namulong.
So ang punto mo ni, lahi ang namulong o lahi usab ang pulong. So kibali, mas power gyud di ay ang gitawag nato og namulong. Kay katong pulong, gikan man tos baba sa namulong. Pero kaso igsoon dili man gud mao ang naas Biblia. Usahay gidungagan na natong naibaba diha nga namulong, kung atong makita diha wala may nabasa nato dire. Nya nagingon lang dinhi igsoon, in beginning was the word. Wala ningon nga ang sa sinugdan mo ang pulong, wala ningon diha nga ang pulong gikan sa baba, wala man na dire. Kini magong word dinhi nga gisgutan, WORD, kapital na siya nga pagasulat. Wala na siya mag-refer sa word nga nakita na sa dictionary, apan nag-refer na siya sa gitawag nato og proper noun, no? Imo makita diha nga mao ni ang makita nato mo nang W nga kapital mo gibutang diri. Okay, sa Bisaya gani kung imo basahon capital P. Kay miyo lang gikag pulong nga ordinary nga pulong nga nagagula gikan sa baba, dili ni kapital ang gibutang diri. So imo makita igsuon nga nganong kapital may gibutang, it is because nag-refer ni og tao. Ang pulong dili man na ingon nag-refer og tao. Produkto man na sa gitawag vibration sounds gikan sa imo nga gitawag nato og bukal nimo nga pag musulti ka nay mo gawas nga pulong. Pero kani sa wahi igsuon, kaning pulong igsuon wala ni mag-refer sa usa ka pulong ug nay namulong, kundi kaning word kaning pulong nag-refer ni kang Jesus Christ. Mabitaw nga maklaro nato sa bersikulo 14, nag-ingon dinhi sa 14, ug ang pulong nahimong tao ipon kanato. So laktod nga pagkasulti kung si Kristo mo imong pangutan-on, nagpakatao ako, di ba? Og ang pulong nahimong tao. So meaning to say, sa diyang nahimo siyang tao, mo nang nilitok si Kristo nga nagpakatao. Tungod nini ako nagpakatao. Okay? Mabitaw nga kung imong basahon igsuot tanang unang Juan kapitulo 4 bersikulos, aton daliktiyatan gamay ang unang Juan 4:2. Nagyun siya dinhi. Okay? Inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios nga pinaagi dinhi, ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Kristo nagpakatao. Okay? Nagpakatao. Mo na nga ang pulong nahimong tao. Kaya nga naman, nagpakatao man siya. So, kining word nga pulong dinhi nga refer of proper noun nga mao kini si Jesus Christ. Okay? Now, ang giingon dinhi nga kini magong word pastor na ingon marag in the beginning. So kanang word nga in the beginning nagyoy sinugdanan si Jesus Christ. Dili na siya mo ang gipasabot. Tingali naggamit ka og version sa King James version ba o sa imong gigamit nga version nga naay word nga the. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kanang word in the beginning igsuon, dili na mao ang proper nga translation. Bisag kinsa nga theologian ako nga nahibagat mga nabasa nako sa libro igsuon, bisan pa sa mga Greek nga mga manuscript imong mabasa nga ang Greek word maguna nagyon na kanang word nga in the beginning. Kung imo na siyang tagsaon igsuon kanang in preposition nga in unya da, kanang da sa Greek word ho unta ang gibutang diha. Kaso sa Greek nga kopya sa original igsoon, wala may ho diha. So nahulog in beginning lang yun siya. Okay? In arche, muna siya in arche, kana arche meaning beginning. In, wala na in ho arche or in arche ho, wala kay makaplagan diha nga gitawag man na sa English og definite article. Kanang word inda nga mabasa nimo sa ubang English nga translation, ang uban nakasulat na sa italic nga pagasulatan meaning added word. Unya, dili sad gid na nimo mabasa balik sa balaang kasulatan. Mamagani ako panging gisulat dinhi igsuon sa papel nga kopya dinhi ang Greek word gikopya nako gikan sa Bible nga Greek matupad niya dinhi in arche in ho logos kay ho logos in proston tion kay theos ti ho logos. Wala magingon dinhi nga kining in ho, wala mo koy definite article diha kanang word nga da in absensya na siya sa original nga Biblia. So pag yung in beginning meaning to say igsuon, may kag in da na siya definite article na siya sinugdanan. Pero may kag in beginning igsuon wala siya definite article.
So meaning to say, wala siya sinugdanan o wala siya katapusan. Okay? Dili sama tong mabasa na to sa Genesis, in the beginning, klaro man na siya. Okay? Ngano'y nagbuhat siya. Pero kaso kining sa Genesis, sa Juan 1:1, wala magoy definite article din. Dili nimo matrace kung asa gyud siya, unsan tuiga, may gabuhat ba siya, dili nimo ni matrace din ni sa John 1:1. Mo na nga kining John 1:1 mo classmate gyud siya sa Old Testament nga verse. Kining giingon nini sa Malakay, Mikiyas, no? Aton dalikyatan ang Mikiyas, Micah, okay. Chapter 5 sa gitawag na to og verse 2 na gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga muhaom dinhi sa Juan 1:1 nga klaro og tin-aw mato pa niya dinhi mo ni ang nakasulat. Apan ikaw Bethlehem Ephrathah. Okay? So nagisgot sa nasud sa Jerusalem. Apan ikaw Bethlehem Ephrathah, ikaw nga maoy diyutay nga lunsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo adunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Okay? Now, ang pangutanan kinsa maning bata nga natao didto nahitabo sa Bethlehem Ephrathah. So kung imong tanawon igsuon, muhaom gyapon siya sa gitawag nato og Matthew chapter 2 verse 4. Kung imong tanawon dinhi atong i-compare ningon ni siya sa 2:4. Og sa natigom niya ang tanan nga saserdote nga punuan og ang iskriba sa katawan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Og sila mingon kaniya sa Bethlehem, sa Huda, kay mauman kini ang naisgutan pinagi sa propeta. So nagkutlo sila sa Old Testament. Next, og ikaw Bethlehem o sa yuta sa Huda, sapagkat tinuod dili mao ang labing diyutay sa punuan sa Huda. So ilang gikutlo ang Old Testament nga kaning nabasa sa Mikiyas. So imo makita nga si Jesus Christ mo'y katumanan niini. Unya kung imong tan-awon ang Mikiyas or Micah chapter 5 verse 2, wala gikan man siya sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kanang word nga gikan sa walay katapusan. Nagpasabot nga wala di ay siya sinugdanan. Sumihaom ang Juan 1:1 nga nag-ingon, in beginning, dili inda, in beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So imo maklaro nga ang pulong mao ang Dios. Wala man yun, og ang pulong mao nang produkto sa baba. Wala man yun diana. Wa sa niyo nga ang pulong migawas gikan sa baba. Kun dili niyo og ang pulong mao ang Dios. Maklaro man na. And the Word was God. So imo makita og maklaro nga ang gisgutan diya sa Juan 1:1 nga pulong mao si Jesus Christ. Kay siya nagpakatao man. Okay? So, dagan salamat niya na igsoon. Gawas kung naa kay gitawag na tog follow-up, pwede nimo i-text o sa imo nga mga pamagi aron ma-reach nimo kita kay tagaan na to og dugang nga pagpasamot. Pasabot gikan kani kang Amos gikan sa Ilaya Carmen, no, dinhi sa Cagayan de Oro City. So dagan salamat niya na brother Amos sa imong pagtambong, okay, sa ato nga programa. Dinhi usab sa 0936-038-7185. To the glory, haom ba sa Bible ang tanan patukuranan ninyo? Okay, nangutana siya kung ang patukuranan sa Seventh-day Adventist haom ba gyud kuno sa Bible. Ako 5 na kaklase ang reliyon. Akong gisudlan apan gigawas ko tungod dili pahaom sa Biblia ang ilang patukuranan. Sama ko karon sa karnero nga nahisalaag nga nangita og kung kinsa akong tinuod nga galon. Pastor, kinsa gayud ang tinuod nga pundok? Okay? Igsoon, imong gihulagway diri nga 5 na ka mga klase nga reliyon imong nasudlan, unya imong nakaplagan nga dili gid siya nga haom og matud pa nimo nga sama ka sa usa ka karnero nga nawala, walay gitawag nato og gitawag nato agalon. Actually, naas Biblia igsoon. Dili man ang reliyon mo ang atong agalon. Okay? Ang atong agalon igsoon, dili reliyon. Ang atong agalon, mao si Jesus Christ.
ug ato ka ng okay ato sang bugtuon kay naatay caller, taga na tong panahon ang ato nga caller usab. Go. Go ahead, caller. Si Brian Tantaliano. Okay, Brian Tantaliano sa Makanhan, Cagayan. Okay, Brian, kumusta? May hapon, Pastor. May hapon usab. Ngayon po, na Pastor, na sa Buhat chapter 2, verse 1. Okay, unsa may imong kuan ani mahitungod sa Espiritu Santo? Sa Pentecostes, Pastor, o may ibot pasabot aning Pentecostes din ni Pastor. Okay. Kini nga 2:1 nagisgot ni siya sa Holy Spirit, no? Ningon ni og sa pag-abot na sa adlaw nga Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. So, kining word nga Pentecostes usa ni siya ka event, okay? Nga diin naghulagway nga naa mogoy ingani mo gudison kung mangutan ako kung kanus ani matabo ang Pentecostes ingani naa ang refer sa Leviticus kapitulo 23. Sa versikulo 4, 5, 6, 7, 8, nagingon diha, ang Pasko ni Jehova masugdan sa unang adlaw, sa gitawag na unang bulan sa kalendaryo sa Hudiyo. Ug ang unang bulan sa kalendaryo sa Hudiyo, naa ka na sa tunga-tunga sa Marso, tunga-tunga sa Abril sa atong kalendaryo. Unya, muhiyap kag ka-14, niya ng permirong bulan sa kalendaryo sa Hudiyo, ika-14 ni ana gitawag og Pasko ni Jehova, kung Passover. Unya ang ika-15, 16 ana igsuon, 17, 18, 19 paingon sa 22, mao na ang gitawag nato og Feast of Unleavened Bread. Unya gikan niya na mo ihap kag ka-50, okay? Ka-50, 50 kaadlaw gikan sa Feast of Unleavened Bread, 50 kaadlaw mao na gitawag natong Pentecostes. Okay? Now, imong masabtan nga ang Pentecostes igsuon gikan sa unang bulan mo ihap kag 50 mao na Pentecostes. Now, ang gisgutan din na Buhat 2:1 nagisgut siya og event nga naay nahitabo didto nahitabo sa bukaning pesta sa Pentecostes. Okay? Subon ako pagbasa din aron atong maklaro ang giingon sa balaan nga kasulatan. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. So, gihimo lang nilang ilhanan sa mga pitsa ang word nga Pentecostes. Pero ang sentro sa nahitabo dire dili Pentecostes. Kaya ninyo sa panahon magud sa Pentecostes, naamanggoy mga seremonyal nga mga himuon ang mga Hudiyo. Wala man ta kakitag mga seremonyal nga gipanghimo nila diri. Okay? Sa magud sa word sa Pasko ba? Feast of Unleavened Bread, na may mga seremonyal nga himuon nila ana. Ang seremonyal nga ilang himuon sa Passover kung Pasko, magpatay sila og karnero. Okay? Unya ang himuon usab sa gitawag nato og Feast of Unleavened Bread, mukaon sila tinapay nga walay libadura. Na ay mga seremonyal nga gihimo sa Pentecostes sa daang tugon nga wala gihimo ni Buhat 2. So ato makuha nga conclusion igsuon nga ang writer dinhi igo lang siya nagkut sa word nga Pentecostes sa paghulagway nga kini nga event nahitabo sa Pentecostes time. Ug unsay nahitabo niya ang panahona sa Pentecostes? Versikulo 2. Sa kalit may usa ingon siya, og sa kalit may miabot nga dahuno gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibok balay diin didto sila naglingkod. 3. Og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Sumuni nga during diay sa panahon sa Pentecostes nya ng pitsaha adunay pinasahi nga event kinahitabo kay gipadala ang balaan nga espiritu. Unya, nakita ka na sa hulagway sa mga tao nga ang balaang espiritu nagpakita daw kalayo nga mipatong sa tagsa-tagsa ka mga dila sa mga tumatambong didto ug katong napatungan sa balaang espiritu mao toy nisulti sila og mga dila or speaking in tongue. Nga kung imong lantawon ang speaking in tongue in the context of Acts chapter 2, unon language na siya. Nagsulti ko sa akong kaugalingong pinulungan. Ang naminaw, iyang kugalingong pinulungan ang iyang pagbati nga akong gilitok. Ngo na siya ang gitawag na itong Pentecostes. So sa ato pa, ang Pentecostes nahitabo, usa na siya ka panahon nga naghulagway nga diha nahitabo ang paghulog sa balaang espiritu. Okay, follow up Brother Brian. Okay, Pastor. Nasagdan ako. Salamat, Pastor. Pero pwede makapangutana pag isa ka pangutana, Pastor? Pwede pa kayo. Dili sa unang Pedro chapter 3 verse 21. Okay.
Nag-ingon magud diri nga ang bunyag mo'y nagluwas kaninyo. Nagpasabot ba ni pastor nga ang atong kaluwasan nagdumikan sa pagpabautismo? Okay, kaning 3:21 ang imong gaignon dire. Akong usahon Yes, na. Pastor. Okay, 1 Peter chapter 3 verse 21. Agig hulad niini ang bautismo usa ka nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios. Now, kini magud nga word igsuon nga kini gitawag nato og hulad. Imo ni siyang i-consider kung unsa man ni siya ang gitawag nato og word nga hulad. Kay kung kuon nimo ning word nga hulad nga kaning mingon diretso ka nga ang bautismo usab magaluwas kaninyo, now mamislead ta niya na. Okay, so bisag sundo nimo ang usa ka word karon dili ingon nga paglugod sa buling. So naghisgot na siya og word nga ingon. So imo na siya i-consider kanang mga word og mga figure of speech, i-consider nimo nang kanang mga word nga gitawag nato og sama kaning gitawag ni ingon di sa 1 Pedro 3:21 nga hulad. Okay? Kaya nga naman, na kay makuha nga ideya. Kaya dili man pwede mo konflikto ang balaang kasulatan igsuon. Kay klaro man na sa Episodio 2:8, pinaagi sa grasya, tungod sa grasya, kamunalwas, pinaagi sa inyong pagtuo, o kini dili inyong binuhatan, kini hatag sa Dios. So, imo makita nga dili gid ay ang bautismo noy nagluwas nimo kay kung ang bautismo nagluwas nimo nya si Kristo nagluwas pagid sa imuha. No pila nakabuk imo mangluwas, do na imong mangluwas. So imo makita nga naay word ni ingon, naay word ni nga hulad nga mo'y nakahatag sa usa ka statement nga dili siya mo konflikto didto sa uban nga mga gitawag na to og statement, no? Gani kung imong tan-aw na igsuon sa gitawag na to og testingan na tong tan-aw ang Greek word ni anang word nga hulad, i-try na to og function ni atong cellphone. Kung naamoy Android cellphone sa inyong cellphone, inyo lang downloadan og kining gitawag nato og mga Greek diri nga mga punto aron makita ninyo. O atong tan-awon 3:21 kung say Greek word nga gigamit niya na kanang word nga hulad, no? Unsa man ni murag naghang man ni siya, okay? Ingon siya like the figure whereunto even baptism. Kanang word nga the like figure, kanang word nga figure gikan sa Greek word nga antitopon. Okay? Ang word nga antitopon igsuon, usa na siya a thing resembling another. Okay? Okay, nalantay 5 ka minutos, no? Okay, a thing resembling to another. Okay? Ingon siya ni something in the messianic times which answers. So imo makita nga a thing gahulagway. So imo makita nga dili nimo i-literal og pagsabot tungod ni ining usa ka word nga antitopon. Okay? So, go igsoon. Padayon. Okay na, Pastor. Daghang salamat, Pastor. Okay. Klaro na. Daghang salamat, Brother Brian Tantaliano. Okay? Nanasa tayo usa ka color? Gikan ka, nawala? Okay, so, maura to si Brother Brian, no? Okay, aduna lang tayo 4 ka minutos, mo entertain na lang tayo og usa ka questions dire. Unya, tapos dayon ta magtapos atong programa unya magkita ta sunod sa mga panahon usab, no? Taas maning isa basig maapi kita ni sa oras mangita ta digmo mubo nga nakasulat dire. Okay, ingon okay, diri ta sa Facebook. Okay, Facebook. Murag sapot ning ako nga kuan cellphone. Arita sa Facebook na atong tanawon ay mga kuan ato dinhi nga soki sa atong naminaw sa atong programa pangutana pastor, no? Murag naghang ato nga anyway di nato makuan kay nagsapot ang ato nga magpailis tingali siya kay mao na magina siya basta binuhat gani og kamot sa tao igsuon dili gyud ka kagarantiya nga kini perfect, no? Makatabang na sa toa pero aduna say panahon nga musurrender na gid siya nga dili na gid nato nga ma-open na nga mga puntuha. Okay? So dili na lang kumubasa og usa ka text diri kay malang-alang ta igsuon sa mao nga mga pagkuan nato ang aton lang mo
recognize na lang ta sa atong mga gasunod ni atong programa Pangutana Pastor, ug dako kayo ang atong kalipay nga kamo nagasunod ni ini. Unya kung aduna mo yung mga pangutana pwede nyo i-text, unya i-rest assured nga ang atong tubag pinaagis mga balaan nga pinaagis balaan kasulatan aron usa dili ni siya mahimo nga private interpretation o walay tradition nga ginasunod sa Seventh-day Adventist kundi ang tanan nga mga pangutana atong tubagon pinaagi sa balaan nga kasulatan. Hinunumi mga pinangga nga kagalaan kay igsuonan ang Ginoo biya nagpangga kaninyo ato ni gigahinan og oras aron sa dili pa pagbalik ni Ginoong Hesus kita usab atong masabtan ang tanan mga pulong, no? So dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan na lang sa station manager o sa ato usab nga communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares miingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mauray angay nga mabuhi. Idukon nato atong ulo magampo ta. Salamat o Diyos sa imong pag-uban, salamat sa balang espiritu nga imong gipadala, salamat usab sa mga pangutana, labi na usab sa tanang mga viewers. Duawa sila sa ilang panimalay o Diyos, kung aduna man sila yung mga balatian, ayuha sila, aduna man sila yung mga problema, tagaig kasulbaran, kung aduna man sila yung kapiki sa panahon, tagai, tustusi ang ilang nga panginahanglan, o maluoy kas matag-usa ka namo. Nagasalig lamang midiha kanimo, salamat ning tanan kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.